sa mga paring Don Mariano Gomez, Don Jose Burgos, Don Jacinto Zamora, ang gibitay sa bagong bayan sa ika-17 sa Pebrero 1862. Mabulahan gayud ako kaayo nga ibutyag ang kamatuoran pinaagi sa mga panib ni ining nobela. Tuguti ninyo nga matalsikan ang mga kamot sa mga manlulupig ug labas nga dugo nga inyong gihalad alang sa atong nasod. Walay mga malupigon sa dapit diin, walay mga ulipon. Hinay! Nga na, dili maugol pakusgang pagdagan ng sakinan. Kay kung pakusgo na to, senyora, anak kita mahadang mag-anak ng umayan. Kay dinihugol sa Pilipinas, wala may lanang nga marang-arang. Ang tambal niya na masayod na kayo. Ug sa pagkatinuod, ambot nga nung walay susa, nga nakahuna-huna ni anak. Magakalot og usa ka kanal, nga tanos gikan sa baba hangtod sa tumoy. Ani ipagi sa Manila. Sa laing pagkasulti, magakalot og bag-ong suba ug buhinon ang karaang suba sa Pasig. Nga pasayloon lamang ako sa Ginoo, Sipon. Kung inon ko nga dili uyon sa ihang hunahon, magkinahanglan og daghang uyamot nga salapi, o kaha mapilit kita nga maguba og pipila ka lungsod. Unsa may naa ni anak? Pangkupulugod sila. Unya, ang salapi na isuro sa mga tao na magkalot sa suba, Dili sila panuhulan. Ang mga tinakpan, mga binilanggo. dili na igo Ginoo Simon. Kung dili igo, ang tinang kadasuran, mga tigulang, mga batanon, mga bata, pugso ng pagtrabaho. Pag-awan agad, may gibog na ako nga proyekto. Walahi sa uban, walay kuti-kuti, mapuslanon, o dili ginahanglan og dako nga salapi. Mahimo ba nga itug-an nimo kanamo kung unsaon pagama ni anang proyekto? Pamatay ka mo. Nakakita na ba ka mo? Itik. Dagway, nakita ako. Uy, guys, good ko. Kana mga itik na gipambuhi sa paperos, nasayod ka mo kung asa gipamuha ang ilang gipangkaon. Gagmay kingason, oroy mga gagmay kingason. Mao ka na, mga gagmayng kinhason. Kung nasayod ba ikaw asa na gipamuha ang mga gagmayng kinhason? Kung pareha pa lang kana ko kadugay nagpuyo dire, kanon anha nila panginhasan ni anang kabalsan o kalapukan nga nagkapunog sa lanaw. Diin midagsan ka ng mga kinasuna nga mahisol sa balas. Unya, ang imo dahil mga proyekto, Mao bitaw na akong gusto isgutan, aron ka na unta mahimo ang tanang mga mulupyo sa lungsod nga nagaliyong ug naa sa duol ni anang dapit sa lanaw, pagitapodan sa mga balas, hugson pagbuhi og mga itik. Ug makita nimo nga kanang mga mananapa, maunay mo kalot ug mulawong ni anang pinaagi sa paginhas. apan dong kustudyo, kung ang tanan mamuho niyang mga itik, pudaksan na pong tinuod ang mga balak. Isos pagkaluot! Senyor, kinahanglan na namo kolektahon ang bayad. Ay, walay po angod. Ila ako pupayahan sa akong yuta. Paliob lamang. Ugbiin ka man. Akong bantayon akong yuta. Kung saon man nimong sundang, ang tulisan man na may baril.
wala na ako'y laing mahimo sa pagtubos sa akong amahan, kundili ang pagbaligya sa akong alahas o pagpaulipon kay Hermana Penchang. Aduna ba ko'y may katabang kanimo, Ginoo? Tabangan mo ako sa paglubong sa patayng lawas ng inahan. Ulahan ng tao ko ayo kung inihigayon na. Makaalagad ako kanimo. Kinsa ba ako siya mapagulala? Alang ka na ko, ikaw sa katao minahal o yamot. Alang ka na ko, ikaw sa katao nga gawas ka na ko. Gituuhan sa uban nga patay na. Huwag kadaot nga midalit kaniya. Kasubo ko sa pagkakanunay. Basilio, ikaw nagabaton og usa ka tinaguan nga takos nga makadaot ka nako. Ug karong higayon na ikaw makabaton usab sa ubang mga tinaguan nga kung akong ibutyag kanimo makaguba sa mga plano nga akong gihuna-una nga himuon. Ug tungod ni ana ang akong kinabuhi ana-ana sa imong mga kamot. Pwede ti ka pakyud karon dayon. Apa nakapahimandong ko. Ikaw nagabaton, ikaw nagahago, ug ikaw aduna pay mga utang nga kinahanglan paninglon sa katilingban. Gibuno ang imong manghod. Nabuang ang imong mama. Ikaw ug ako nahatipon sa laray sa mga tawo nga giuhaw sa katarungan. Imbis kita magpinatyanay, himuon unta nga magtinabangay. Oo, ako mao katong tawo nga mapulog tulo ka tuig karon, mianhi nga masakiton ug kabus kaayo aron sa pagtambong sa katapusang takna sa usa ka kalag nga dakuan. Paungahong nagpakamatay alang kanako. Gisuroy nako ang kalungsuran. Ug sa akong pagsuroy, lahi-lahing paglugos o panamastamas akong nasaksihan. Lungsod nga walay kaugalingong kinaiya, nasod nga walay kagawasan. Apan kamong mga batanon, walay gihimo ang pandaygon ang mga kasnila. Buod yun ninyong dungagan ug laing pinulungan ang labing kapatang pinulungan. Gusto yun ninyong madungagan ang atong kaguliyang. Dili hinuon. Pero pagkamaos kay nat sila magpaduol ka nato sa kagamhanan. Ang kapupudan, magkahiusa-usab. Sayop! Nagpalimbong lamang kamo sa mga pulong maanindot paminawon. Ang kinat sila, dili gyud mahimong pinulungan sa kapupudan. Ang lungsod, dili gyud mo gamit anang pinulungan na. Unsa may bunga anang makuha ninyo sa kinat sila? Sa mapulo kabatan-on nga nangandak nga maalam, sam kanila, mibiya sa ilang yutang na tauhan. Gisaklikway lang yun ninyo ang inyong pagkapilipinhon. Makapila nga ako makahuna-huna ug pagduol ila makaraig og isagani.
Basilio. Mauning hinungdan. Ngano di ka pa. Ginoo. Ang dungog nga imong gihatag kanako, labaw da kadako. Ang gusto nimo buhatan nako, labaw da sa akong makaya. Lahi ang dalan nga akong gidulungan. Unsa may imong mahimo aning yutang naghatag kanimo kinabuhi og kaalam? Gipili ko ang akong buhat ug ani ako aron nagaatiman sa akong kinaadman. Ang kinaadman dili mao ang katapusang tuyo sa tawo. Apan sila ang ginadulungan sa mga nasod nga maalam. Oo! Apan gihimo ng ginamiton aron pagpangita sa ilang kabulahanan. Igo na ba kanimo ang pagduaw dinhi matag tuig ug paghilak ibabaw sa iyang lubnganan? Unsa may buot nimo na buhaton nako? Ihagad ko kanimong akong pagtabang. Manimalus kita. Tanang panimalo sa kalibutan, dili magpabalik bisan usa ka lugas sa buhok sa akong inahan o pahiyom sa akong igsuon. Unsa may mahimo sa akong pagpanimalos? Ang pagpailob dili kanunay mahimong hiyas sa tawo. Walay mga malupigon sa dapit diin, walay mga ulipon. Batanon, dili ko ikaw ingnon nga tipigan mo ang akong tinaguan. Apan bisan nakawang ang akong mga paglaob kanimo, sa adlaw nga mausab ang imong hunahuna, pangita ako sa akong balay sa eskolta, ug alagaran ko ikaw sa maayong kabubuton. Ganahan ba mo, anak? Kadali ra, ha? Ikaw, aduna ba kay mga alas nga buti ka baligya? La, wala lagi. Kay kato sa akong anak na babae, wala man tayo pulos. Ang lakit ni Maria Clara? Tuod no? Nakauyon ko anang iyang panagway. Pila ka pisos ang buti pabayad ni Ana? Naibog ko anang lakit. Buot ikaw, og isa ka gatos, o 5 ka gatos ka pisos. Aduna ba kay gusto ipabaylo ni Ana? Sulti lang. Wadto sa kusamo aron pangutano sa nako akong anak. Pasayloy ako sa kabuang na akong gibuhat. Gikuha nako ang imong baril, kay dako ang matabang niini sa mga tulisan. Hinahanglan pod nako ni alang sa pagsingil sa mga nagkautang kanako. Aniya dinhi ang usa ka lakit isip kabayaran sa akong pagkautang. Unta mag-ingat ka. Uy, musta man penitente? Maayo man. Nakita na ako Kasi kagahon. Wala may klase gagapon. Maayo. Ay, gabi pa ulit Ay, gusta mo. Kabaw ka asa si Isagani? Wala ko kabalo asa na si Isgani. Ano man ginapangita niyo si Isgani? Tama ko dire.
Kamusta ka man, Manita? Maayo man. Penitente! Basta man ka na. Para, pirmahin. Undo, pasaylo ako. Kay dili kit ako mapirma kundi ako masayod sa ako ang gipirmahan. Kabuang! Usay mo ikahadlukan. Nagpirma naman gani ang duha ka Carabineros Celestiales. Kunya na lamang pa bumasak kasi, pasahod ko ka na usa. Taas ka ayo ni, nakasabot ka? Ang tuyon ni ini mo ang magpasaka o petisyon nga supak sa pangayo ni makarayong kauban sa pag-abri o akademya nga kinat sila. Dili ko gusto palabanan si Makarayong. Oh! 5 fingers of guns! Agoncillo, Padre! Jacinto, Padre! Pelaez, Padre. Penitente, Penitente, Anihala, Padre. Hoy, Sandoval, Sandoval, Ang sa amin kay... aduna na ba ko'y gipangutana? Stupido! Silencio, silencio! Juanito Pelaez, Ako, Padre? tan-aw na to kung kabalo na ka sa leksyon. Kung ang usa ka klase sa kahoy, nahasta ka hamis, gipahiran og barnis maghatag og refleksyon sa bisan unsa man ang iatubang niini. Unsang klase kini nga samin? Ang sami? Ang sami? Penitente! Ikaw ba ang akong gipangutana? Dili, Padre. Kay nagtindog ka man, tubaga ang akong pangutana. Nakaingon sa inyohang libro na ang samin nga metal gihulma gamit ang nagkalailahing klase sa metal. Tinuod o dili? Mao yung mga ingon sa libro, tinuod. Liber sin ergo itaes. Wala ba kay lain na hibawan gawas sa mga nasulat sa libro? Unsa gani mong pangalan ninyo? Placido Pinatente. Ikanapulo ug lima pa naman di ay walay sulod-sulod sa klase apil na karon. Ug tungod wala ka katubag sa akong pangutana. Bagsakunti ka karong adlaw. Padre, kung imo kung bagsakong karong adlaw, tanggal sa nimo ang X sa imong listahan. Ug ngano? Dali lang, Padre. Kung saan mo pagbagsak ang tao, kung wala ang sulod sa klase. Stupido! Dapat ang itawag sa imo dili penitente, kun dili filosofastro. Tama na, Padre. Filosofastro! Tama na, Padre! Wa mo'y katuod ka tabang ka mga makatawo! Filibustero! Ako masinati ang tinuod ng agawasan. Hindi naman kalibang lungsod. Dili ko ikuli nga akong nasa. Tinuod ikaw ang ilugmang tama pa lang sa walang patika makailang. Ako ang namili sa botang dito kung pagsadya kang ba ng kinayahin. Ako kubog sa baybayos. Hupit na kong pangandoy na makita ang hupit ang gawasan o kalambuan sa ang ngayutang na tauhan. Kanusta pa?
Basig matigulang na ko. Wala pa mas na yun ng mga butanga. Mahimo lamang sa pinakatuig. Amumahon kita sa Espanya, matag-adlaw o gabi. Samtang nagalihok ang mga kabatan-unan. Naasa tuwang maayong kaugmahon. Pangandoy, pangandoy. Maoy hiskot ni Tia Turina, nagdili na mausap gikan sa pakaindyong ining nasuda. Tungod siya sa kahangal. Dili kayo mabuhay kung walay ulipon. Hinaot ang labsik ng imong kasing-kasing. Sa among pangandoy na mahiluwas kining nasura. Apan unsaon kung dili mahitabo imong gipangbugno. Pamati ako makayo pa ulipon. Nasayod ka, ikaw akong gihigugma. Kung walay pahitabo, mamatay ako. Apan namatay ako sa akong ginatuuhan. Unya ay panayag mo sa diwa kalibutan. Samtang ginatudlo mo akong pateng lawas. Na ako namatay. Namatay ako sa pagprotekta sa tungod sa atong nasod. Polita! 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 Tia Victorina, Kinahanglan na mga tumuli kibasa ikaw yung isa. Bonito! Mayong buntag, Doña Victorina. Mayong buntag, Paulita. salamat manito. Sa buwan niyang pag-aisgutan. Ano ako yung mong inapangutana? Dili ba tayo mga trabaho? Sige na nato. Unahaw na to ang may tungod sa mga replay. Ipahinumdum lamang nako na ang pagbitbit o griple gitugutan na sa bisan asang parte sa kalibutan. Huwag nga naman nato sila sundod. Unsay mong maingon, Simon? General, kadaghanan sa mga riple kay 16 ang kalibre. Kinahanglan ikaw maghatag og autorisasyon nga gawas sa 16 makadala usab ang bisan kinsa ug kung unsa man ang ilang gustong dalhon. Sige. Unsa pa atong pag-aisgutan? Ang hupong sa mga estudyante kay nangayo katugutan nga mag-abli ang usa ka akademiko sa pinulungang kaskula. Ayaw taon niyo tugti, Gobernador General. Ang mga nangulo kanila kay ang mga bata na radikal ang pagsalig. Sa kamatuoran, usa sa nangulo ay estudyante ni Padre Fernandez. Si Isagani kay usa ka maayong estudyante. Unsay imong tanaw, Simon? Una-una, General, nga ang pulong usa sa pinakagamhanang hinagiban. Asa si Quiroga? Quiroga, nagpangita nimo. Quiroga, kumusta ka? Ginoo Simon, naglisod ako sa ako negosyo. Ngano ka naglisod? Gitubusti ka sa mga opisyal nga nagapaningil sa imo ng mga kwarta. Ginoo Simon, daghan ga utang sa ako, nga di na ako masingil. Kay wa ko'y resibo, mauna, di na ako sila masingil. Tabangan ti ka. Apan Quiroga, aduna ako'y gusto ipatago kanimo nga mga baril. O itago kini sa kamali. Apan, peligroso ka na, Ginoo Simon. Ayaw ka adlo. Ako bahala. Apan, kung kamo mapalpak ka na, wala ako'y labot ha? Sige. Kinuba sa dugan, lubos na gayon magiging. Ang pulso, hinay na kayo. Dili na gayon, may gugmang mukha ko. Ang lawas na pulok sa ilong.
Dili mahibawaan ni mga adlaw mamatay sa mas maligo sa tingin. Mga butang na tsulay kaayo. Sama sa Pilipinas. Ang makaluyag yun kaniya, mga mga kulba, ug ang mga damgo nga makalilisaw. Sama sa gobyerno. Basili, pamaniya ako pag-ayo. Ang panahon nagalupad, ug anugon nga mausik. Nakita nga ako nga ang ako mga gipadalang basong wala gyud nimo basa. Wala lamang kapag pakabana sa imong yutang na tawan. Kawang lamang. Dili ang tanong oras. Ang lungsod mo tindog sa usan ako na pagsinyas. Ang tanan giandam ko na. Ug ang akong pagkadaog dili gayud kadudahan. Kung makadaog kami, katong tanan na makahimo sa pagtabang kanamo ug wala ni tabang ang isipon ug ilhon nga makaaway. Basilio, ako ni anhi dinhi aron sa pagpili sa imong kabatayon ni imong kapalaran sa adlaw nga umaabot. Pili ka kinsa imong dapigan. Kami ba o ang gamhanan? Ako adunay mga tao ug mga sundalo na naghulat sa akong kabubuton. Ang uban gipatuo ko nga ang general na nagsugo sa pagpaalsa. Ang uban gipatuo ko nga ang praile ang nagsugo. Daghan kayo ni apila aron sa pagpanimalos. Gipanaog-daog. Wala na may kapahingan kundi ang pagpatay o pagpakamatay. Sama ni Kabesang Tales. Ug unsa may akong buhaton? Usa ka butang ang masingkay. Tungod kay ako man ang mangulo sa pag-alsa. Ako dili makatulang og laing mga butang. Pagaduhaton ninyo ang butahan sa kumbento sa Satanan. Yung pagabuhaon nimo ang usa ka tawo, nagawas ka na ako o kay Kapitan Tiago. Ikaw rin nakamalugan. Si Maria Clara? Oo, si Maria Clara. Buot kong pagaluwason. Itungod sa pagluwas kaniya ako nagpakabuhi. Ulay na yung pag-abot. Wala'y panahon. Nga na. Si Maria Clara. Si Maria Clara patay na. Patay na? Karong hapon sa alas 6. Dilit-tilon! Si Maria Clara kinahanglan mabuhi. Karong gabi ako sa pagaluwason. Ikaw na na! Nagpunta ka! Ano? Dito nga ka ba sa salo-salo sa mga estudyante gabi? Bantay ko bantay ka. Ayo, wala ka na dito. Apan membro ka ba sa samahan? Hatag lang ako. Kung mauna, kung dili o uli, kung suno ba ang mga dokumento na makasabot sa imo sa samahan? Ano ba'y kalabutan si Senior Simon Medina? Wala siya kalibutan ni ini. Matulisan? Dili, ang mga estudyante lamang ang labot ni ini. Saan mo yun nahita ko? Ay tuloy mga paski nga gidikit sa universidad. Wala ka ba nasayod ni ini? Anod lamang ana? Kung sa'y tungod lamang ana, kinapasangil kini sa mga binuhatan nga natapok-tapok na estudyante. Diyan may tabok na din. Walay klase. O, nasayin ako, mapnas kini ko sa kasimana. Di ba linaw? Ano? Di
Gipangkulong ang mga sakop sa atong samahan. Payong ka. Naunsa? Wa ba ka naman sa kong giingon? Walay klase! Asa ka? Akong bisitaw na akong amigo nga si Makarig. Pabutan na muna, oh. Ikaw saan, Basilio? Unsay mo ngalan? Basilio, Dakpa siya! Asa man ta? Paminaw uli. Kana si Basilio. Hampak ni Bathala ang pagkulong kaniya. Musunod sa simbahan. Tan-awang gayod niya kung ikaw tubig sa ginhawa. Kung dili mo tunog sa iyang tubo, kung dili mo Diyos. Angin na ka, Basilio! Maunan, isa na gayod ang ibang anak mo. Ang kapaginaw, si Padre Camora, ang pura. Diba? Siya nagpabuhay sa imong amahan mo sa imong apuhan. Maunan, ato kanila, kung mangayo ka tabang. Dili ko! Dili ko! Dili ko! Kung nagpila yung pagbuhat ulit, kung hindi mo pagbukitan sa Basilio, kung ato ang Padre Camora, kung mangayo ka tabang. Simon. Ginoo Simon, ako sa kamangilad ng igsuon ug mangilad nga anak. Nakalimot ako sa pagbuno sa akong igsuon, pagpaganto sa akong inahan. Wala ako'y laing mahuna-hunaan kundi pagbalimanos. Upat na kabulan karon.
Sultian mo ako sa imong buot buhaton. Nagdumili ako, apan ikaw may katarungan. Andam ako sa pag-alagad kanimo, uban sa tanang mga ala. Salamat, Batanon. Salamat. Nitroglycerina. Oo! Ug karong gabi makabati ang Pilipinas sa binuto ng makapulpog sa baul nga bungdo nga ang iyang kadugta akong ginanali. Karong gabi adunay pangilin ug kanang kingkiha igapahulana sa tiliwa sa usa ka gamay kiosko nga kan-anan nga akong gipabuhat alang ni ana. Kung dangtan ng kauhaan, kagutlo ang kahayag mapalong. Ug nga unya kung gusto nilang padaan ang kahayag, musipa dayon ang usa ka kapsula. Sa kalit lamang ang granada mubuto, dungan ang kan-anan. Kaysa iyang atop ug sa iyang sawog, akong gitaguan ang mga sinako nga pulbura aron wala kayo'y maluwas kanila. Dili na kinahanglan akong tabang. Dili, ikaw adunay katungdanan nga pagkahimuon. Sa ikanoybi ang takna, kining atong makina mubuto na. Ang iyang kasipa madungog sa mga lungsod nga haduol sa mga bukid. Sa pagkabati sa buto, ang mga timawa, ang mga armado, managkapundok uban kang kabesang tali sa Santa Mesa. Aron muhugpa sa syudad. Samtang ang mga militar manggula sa ilang kawarte, andam sa pagpusil, bisan kang kinsa nga akong gitudlo. Ikaw ug ang uban pa, kapipila ka tawo mangadto sa tindahan ni Quiroga. Dito pagakuhaon ninyo ang mga pusil nga akong gipatago. Magtinabangay kitag magpatay dili lamang sa mga manukul kanato, kundi ang tanang mga lalaking dili muuban kanato. Ang tanan? Ang tanan! Ang tabang abuton o kahadlok walay kalikon. Kinahanglan baguon ang kaliwatan. Unsa man, Basilio? Nahadlok ka ba? Unsa daman ang kamatayon sa pipila ka libo ka tao kumpara sa milyon ka kabos nga atong matabangan? Ug unsay pamulong sa kalibutan sa pagkakita aning daghan nga minatay? Ang kalibutan modalay gihapon. Mo'y hatagag katarungan ang labing kusganon, ang labing maisog. Maayo kaayo. Ano man nga magatagad ako sa katilingban nga siya gani wala man nagatagad sa kuha. Mao ka na ako gusto.
nawala ra kini sa makadyo. Ug unsa mang oras kay modulot na ang hilo nga akong giingon. Sus, Ginoo ko. Iyaw ka bala kapatid. Naginaot ko na ibutyag kanimo ang akong sekreto. Buot ko ang mga umpisal kanimo. Ipamulong ka na ako. Kung tinuod pa, nga dunay Diyos. Adunay Ginoo anak. Bisag asa ka moadto, adunay Ginoo. Dili ko buot padrin na mapanaw na may giluong na sekreto. Ako si Crisostomo Ibarra. Nakaniad to kay gitupuhan. Napatay na. Nagtuon ako sa Europa. Ug di uli dinhi aron manimalos sa mga dautan. Apan napakyas kami. Nakapasayloon ko sa Ginoo. Iuban niya ang imong panghinaot. Pupunta masabtan nimo na kini iya gusto. Sa imong pananaw, ang Ginoo ba ang naghatag niini ka na ko? Walay bisag kinsan na makasunod sa gusto sa atong Ginoo. Pero amay lamang na imong masabtan na kining tanan ang Ginoo ang nagbando. Nagmando? Ngano wala minigot ka pa? Ay, basig si Kuhay siyang gusto ang inyong gipili na pamaagi. Unsa ang buot ni mo masama? Ang garbo sa pagsagop sa usa ka nasod kay dili dapig sa usa ka sulugoon ug sa pagtamas-tamas sa iya. Puhon kay maangkon na sa atong nasod ang kagawasan. Ang kaluwasan kay may sagradong ug ipasabot. Ug ang pagkasagrado kay pag-antos o pagkasakit. Giulang-ulang ba sa Ginoo? Nakanaan kagawasan sa atong nasod. Bago nato panghinabuton ni makabot ang kagawasan, di kinahanglan na ato pamatud-an na andam na kita sa pagpakaugalingon. Sa kagawasan, di kinahanglan makipagpug. Walay panghinaot ang usa ka revolusyon. Magmadaugon man, pakyas ra gihapon.